RN Drama presents Handumanan sa ka awit. Ano ba daw sa iyang karon? Mao kini sa kalalaki nga taga Cebu City. Ang atong tatampo nagdasingan nga Bry. Recorded by X Thunder Gaming. Agree? Ha? Kinsa ba? Salia ba? Oo. Gwapa na. Oh, nganon taman. Bisag kinsa mo lang mauya mo na. Dinis campus. Oh, nganon day. Oh, basta. Kung mauyab lagi na ako na siya, buhaton gina ko ang tanan para di na siya mangitaglain. Ya. Sa ba niyo pagkauyab ko wala kay buhaton at Ma, ayo pinasad ka. mama sari, turpig ko taon. Na, kapila na biya katawag agbayot sa una ha. Tuod kay dili ka mo atrak kag babay. O lagi ma. Magpakaisog lagi ko. Bry, Ay, Alia, ganina rata din Pero wag gyud ka motingog. Dagsige lang ginoon ka ginuktok. sorry. Nga naman dayon ta. O sa may tuyo nimo? Pwede ko manguyab ni mo? Seryoso ka? Oo. Kung seryoso ka, sige, kita na. Ha? Diretso na? Uyab na? O yan na. Ay, di na seryoso. Ha? Nga naman? Sugod na yun. Pwede din na. Nganong dili man? Nga dili. Ang batang bay. Muram kag nabugo tungod na ng imong gugma niya bay. Bay. Bry, inig ko man sa klase ba? Maglaag mi sa mall ka o ba ng mga friends? Kuyog ka? Pwede na. Ganahan ka or dili? Kwan, basig kiwawan ka nga na ako ba? Imbitaron ka hati ka kung kiwawan pa ko? Um, Bry, anong kiwawan pa man ka? Uyab naman ta. Bry, please. Ayaw na pag-uwaw-uwaw na ako, okay? Sige. Na-feel masagid na ako ang sincerity ni Aliyah. Seryoso juga siya sa among relasyon. Murag angin na lang sa yun nga magpakalalaki ko. Bay, kita lang ng Aliyah sa gym. Mag-gym din na siya. Ha? Wala siya magsulti na ako. Recorded by X Thunder Gaming. Huwag ko mahimutang, eh. Taga na mo na og laki ang gym. Suwayan ka na ko siya og lili ito, no? Oh, tulad si Aliyah. Nganong mo na siya mahibaw? Di ka siya mahibaw. Tuman. Ako siyang tawagan. Hello? Aliyah, asa ka? Kuan. Naasabay sa akong classmate. Mau ba? Nga naman? Wala. Amping diha. Okay, bye. Bye. Ganun na makak-maka, Aliyah. Basig uyab-uyab niyang coach bay. Unsa? Iba na ba ka style ni Aliyah? Bisag kinsa lalaki? Unsa may akong buhatonan ni bay? Tabangan ka bay. Kuhaon ako ang number sa coach. Unya, tiksi. Pass if nga babae ka. Tanawa kung mukagat ba siya. Sige.
Ni-reply na. Where did you get my number? Tuwag din ako. Tanaw na kong dali ra ba ni matintal ang matintal og babae nito, Hana? Unya, sige ba mag-text-text? Oo. Nagtuog yun siya, og babae ko. Mo-update naman gani. Mama, uy, pag-check sa rin ang tawhana day. Hala, Hala. nanawag. Saan man ni mo? Ako pagun. Bahala na siya. Oh. Nag-text. I love you. Ah, patay ka na, bay. Wa man kumaymutang siyang text. Gusto kong mo reply pero amot. Di na ni nako tiksan. Ganina ra gyud kang nagsigigli diha sa imong cellphone. Sorry, ma. Ay kisama ng tawag o text nga imong gipaabot. Kang Aliyah? Wara, ma. Huwag ko may mutang. Nganong lain man ang ako gipati. Human siya ni I love you na ko. Noon sama ko. Oh, siya na tingali ni. Si Aliyah de. Huwag pa ko sa mood nga mag-istorya niya. Bry, naglikay ka na ako? Oh, waman. Nausap lagi ka galit. Oh. Aliyah, undang mo na sa nina to. Unsa? Seryoso ka? Bry, seryoso ko nimo. Nga naman nga. Di na ko. Sorry. Dili ko masugot. Ngano? Unsa hinungdan? Na-inlove ko sa lain. Unsa? Sorry. Pero ako makapugong sa akong kaugalingon. Bahalag masuko ka na ako. Pero wala ko'y love ni mo, Aliyah. Bry, May pasa akong mga damgo. Kawara ko buwag. Tungod sa kong gibuhat nga gitextmate nako ang coach ni Aliyah. Aron may bawa nako kung naaba sila'y relasyon. Ako naman hinuoy nakasa ni Aliyah. Na-inlove ko sa coach. Ug di na ko masulti ni Aliyah ang tinuod. Ug igo na lang ko sa pagpangigi nga magtanaw sa coach ug Aliyah. Dinila ko kutob ug daghan kayong salamat sa pagtagad dining akong tampo. More power, Amen. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kitang hikalan agi ni Bry nga Cebu City. Uban sa awit nga iyan kayo, awit nga nagulahan. Ha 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 ha, hasula. Di ta uyab, walay ikaw ug ako. Among nagdanudo sa radyo ni Carol Marihikain, gubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamu sa mga higala ug mga sukin ti paminaw, kidapit ko kamu sa pagpada sa inyong naglanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kawit. Yadres lang nining tulumanon, Handumanan sa kawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Handumanan Official Facebook page.
Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Akong dakong sala